Pormal lang giablihan ngadto sa publiko ang Ubuob Road section nga nagsumpay sa lungsod sa Bantayan ngadto sa Maricaban sa lungsod sa Santa Fe. Ang bag-ong sementado nga dalan gigastuhan sa Kapitolyo og kapin 25 milyones ka pesos ug adunay gitas-on nga 2.5 kilometros. Mahinungdanon kini nga dalan alang sa duha ka lungsod kay usa kini nga tourism road. Kini tungod kay dagsaon man sa mga turista, labi na sa mga siklista ang Mangrove Garden sa Barangay Maricaban. Marso niining tuiga sa dihang gipahigayon ang groundbreaking ning maong road improvement project. Gisugat usab si Gobernador Gwen Garcia dinhi sa mga kababayen-an nga adunay bitbit nga kartulina nga nagpadayag sa ilang pasalamat sa maong kalambuan. Matud ni Lourdes Sendon, residente sukad pa niadtong 1981 sa Barangay Ubuob. Sos, ang amo ang dalan dire, grabe gyud, moagi ka lang, mabasa ka sa lapok. Di ka makatugbong sa Bantayan pag largo kay mubalik gani ka mag-ilis kay nagkalapo ka naman lubak-lubak ang kalsada. Unya dugay kaayo 1981 ko dire nagpuyo karon pag yun bi maka tilaw kalsada nga nindot. Hayag kaayo kagabi murag di ka mahadlok bitaw magkuan lakaw-lakaw magabi kay hayag naman kaayo. Gisunod dayon ang inaugurasyon sa Kabangbang kang Kaibi bag-ong dalan road section nga adunay gitas-on nga 3.5 kilometros. Ang maong proyekto mibalor og 47.3 milyones pesos ug gigastuhan usab sa Kapitolyo sa Sugbo. Kining dana alang ni sa tanan. Kay aron ang inyong paginabuhi mas masayon. Mulambo ang ekonomiya ug mao gyud nay akong tumong nga makabalik ta sa pagbangon gikan sa atong kalukapa tungod adtong mga paghigpit sa COVID-19. Mukabat sa 73.8 milyones pesos ang kinatibuk-ang kantidad sa mga bag-ong infrastruktura nga giinagurahan ni Gobernador Garcia. Apil na dinhi ang bag-ong dalan road section sa Barangay Talangnan, lungsod sa Madridejos. Gigastuhan kini sa Kapitolyo pinaagi sa 2021 General Fund o gitamod kini sa provincial standard nga 6.1 metros ang gilapdon ug 9 pulgadas ang gibag-on. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.